Hi guys, masang adlaw yung tanan. Magpanit kus mangga katong nay gikan sa Cebu ila imi. Ang hinuga naman. Gitawag mo ko ni si Zag Florida Mingo. Danghan day klases mangga nino. May Indian Mingo, may Carabao, kanipod Florida. Apoy manggang kabajo. Gunareng. Kabajo? Tuh, katong tagasun. Nami siya mangga ha. Mato ko Cebu, balik. Pita din ako kaya mauwan ako. Uwan akong imi. Yan ako pangazo. Pero di man po noon nila dito ibalik dyan eh. Panghatag raman. Ipanghatag sa mga ka-office mate. Naman sila opisina dito sa ilang bahay, sa ilang negosyo. Kung na yung mga jo, tagaan, di nila ibaligja. Kaya sa buhol pa ni, Yes, ako kayo matukul ito sa mga problema. kaya sa buhol pa ni, ibaligja. Kaya na, hindi ka makaanay. Ang paano ko? Yan na. Ang panikuraan, ang pabugnawan. Ang kanilang kaon. Kaya sa itong patilan na. Isip ko siya niya. Huwi man. Asa namang, magpanit. Ano mo naghiwa. Kay huwi. Ano mo naghiwa, kay huwi magpanit. Hala puti. Puti agsud. Kuya wala gini mangga ha. Puti na eh. Ang hungitas na tayo ng mangga muangay pa siya. Hindi ka man nagpanit. Ano magpanit? Sana? Ano man og hiwa? Yummy. Yummy kaayo. Daghan. Yung huling oras lang may dari sa Facebook. Pero dako may kaadyo problema. Kay agmanghod ni Aisa. Tos Manila, katong itong ang bisita nga na batang gamay, bagong nang anak. Nasakit. Nadiskubrihan na siya sakit nga. Kidney. Chronic kidney failure. Stage 5 na. Andiyan dapat siya TB. Andiyan dapat siya karang nai guwitir. Luo siya laging bataa. Pero sa mga gad nga. Nga naman siya ng kinabuhis tao lagi. Sana man siyang tao mga sakit dyan. Pero ingan nga. Hala, dialysis, stage 5 na. Delikado na kuno. Kay ginabuhi kuno. Tama na kuno. 5 to 10 years. Ingan ag-uban. Delikado na na. Pero para na ho. Bisag grabe pa ng ilang sakit o pagbuhat sa Ginoo jud nga buhian man. Gaha mo ganay magguwang sa una, ilang mama. Kay manghod lagi ng Aisa. Agya galing mama nga grabe nang gadzang niwanga, mura na dyan kay. Mura na dyan nurse kay. Nga, agmata, arang puti, arang lirap, sa grabe nang gadzang niwanga, ni kapos, tikus-kus na siya. Nabuhi manggali. Nabuhi manggali. Si Mandy, agalang mama, pero kanas, hindi Berlin. Buhiin pa po nas Ginoo. Kaya kuan Ginoo, kaya ba maginoo nga, naapa siya batang gagmay. Gaya kung ikaduhang bata kuan pa. Mu tuig pa karong July, kamay pa lagi. Mo na si sige anxiety, madlug.
Kanawin nga na si Zanga, ma, tabang, kaya kang ginawa, hapit na maputod. Na, wala ni pitik ang pulso. Nga na, mas Inday na eh. Si Inday ba mag-anxiety? Ano bang maghanaan as isang negative sa isang kuan. Pero ka na anxiety, hinoon, di na tuzuon. Kuan din na. Karakasway po kung anxiety ni Agi. Katungangin sa ang blood pressure nga. Araw ng kamubod. Yan ang kus mga tao nga delikado ng imong blood pressure. Kaya arang bubugaan na laman, 80/50. Mao to nag-anxiety ko. Di ba na lalim ng anxiety? Murag di ka ginhawa na. Unsa? Karang na bisag lang sa may umangan ana ba? Niglakaw niyo, murag di nakakabarug. Murag kag matumba. Delikado. Mo lagi nang magkuan na lagi magpakalig-on. So itong mata jud. Kay natungnan pa siya sa sakit ba? Niwang na pa siya daan arang kaniwangon. Na daghang mangganay. Daghang na kana ihaw. Diya sinanay po dali sila kilak kay magkeu. Ano ito masubong? Pero inuor lagi masayo, di naman tamo magagaot ta. Kita na nung po dali ma. One. Delikado. Ano na ba si Kuya na itanam na inang leson ay? Hindi. Ha? Di, dabong ka rin. Hadagan man. Hadagan kadang maapoy sa itong tudlog hiwa. Awa guys, naghanap ko na karne sa kaplatong dako. Dali apa sa dun. Wala si Ate Ali di ay, pasalin nito rani. Parang nga taghang agtang og pumanit. Ang patilaw sa tayang pa. Hinitan o ganahan ba siya? Ito. Niya. Niya din manggaha din. Magsugo lang kus kanang nay boy nila Imi. Nga kanang nay pamarkot ko itong manggaha. Tagsaram tayo yung mangga nga ni. Nasi kuko ko sa unang kanagtanang magmangga. Mauna isang katanang sa unang panahon. Tsaka karoon na munga na. Nakapahimos na lagi mga tao. Daghan na may nadara ng mangga. Nga ni nga. Taga. Kana na arang argamasa isang yeso na eh. Kuya ko lagi nagsawa siya naman wanay. Patubo na, mutubo ang ganang mga ingani pa na eh. Ibuwad. Una. Okay. Nabong ba rin eh? Yung silbo. Na. Na, ang sa kaplatong dako. Ang sa kabuk mangga. Grabe, sa sabog mangga, ano ko aman. Kung bakit kita mangga nga sa kura? Sa gagawin mo pagkabata? Kala. Agad ang liso, arak ka na ipis. Kamay rakadyo. Basi mo tulad na, ito siya, tapos ginoong. Kaya mo mga apo, makatilaw pas mangga. Sagad ko nung pagkabata, inananay, karoon ko nung pakita o mangga nga rin nakea. Diyan nakea, ang rehana kadyo ugma. Hiwa. Sada kasi nakagamay. Kamay ra. Ang ilan kay putik man. Yang paharas ibabaw. Ang dabong man. Anak ko ang burn. Udah ka pa rin nag-aado di ay. Nagtalang ito eh.
Ano ka na eh? Ayan, hapon dulu. Ito no. Hmm. Ito na. Hindi po ko magpalabi. Ang kaano ko hapon. Maunta ni kuan. Dagan ni limwil. Diyan, wala man ni sa kidakay. Kahibaw man siya nga marakog na agmangga lagi. Okay ra nang maranaw mangga. Basta kanila man maranaw. Sigbin. Matanas Aliana. Mga jo kuno siya ukarang nai. Daon sa Madre pag sinilas. Dali. Nariyan, spasan. Kaya magtapok tarawig binuungan at ang kahuzon. Binuungan ba karing nagi lugian. Ay, isa. Tama siya sahod. Tapos taas. Ano man? Pilay mo kadahon, day. Pilay mo kadahon. Wala yung Madri terus kan tegap, day. Ay, dahon na. Madri. Yan na. Apa? Usa. Nga to doon sa Madrid jud. Mo sini itang duaan. Mo sini duaan ala sa una sakat sa bata pa. Kaya og tagaan mo mga Barbie nga na pang baliin magtiil baliig Pangupawan. May itang duaan Madrid. Ingana dyan mga special child. Ingana dyan duaan Madrid. Lahi bag ilang duaan. Basta mga special child, lahi dyan ilang duaan. Kaya nga ni Madre, magpalahi. Reo, daw, daghanan na day. Mamay jagihanjo na ho, yun siya nga. Tatirinig, kamata na ho. Wahay ko, dahon sa Madre Kakao. Hindi ka mo dog na haron. Maaras gabi. Kami eskwela na kaugma. Nangirat mo siya ni. Ay, yan. Kau. Kartay mo sa si tatay. Si Lexi na buaw na. Daghan na may kuha to Lexi. Pagkaan sa pilar. Halakatakdan makakang pablo. Nga matambot. Buaw. Madyo noon kay tambot. Pero di pa pasulabi. Naglikado kolesterol. Hana yung bawa ni Mog Maday. Nah, ada kan mga latar mga sakit kidney. Ikaw parat na si Chilia. Hai mana sih orang sana? Buta naglapis na. Gas Lexi dia. Nauli na kay mo eskwela na si Ugma. Grade 4 na. Tara. Grade 4 na si Lexi. Kitang maestra si Kuan. Magnilda. No. Kung sa Ugma, masadyo kag mata. Kay arong eskwela. Hapit ako mapsan. Buaw na. Nakagansit ni mo. Daga na ka. Nja kanang nai. Di dyan mag-uibuya Lexi ha. Aron makahaman og eskwela ato kas kuan Amerika ang trabaho nurse didto. Das kuan gas das Lexi. Nay niingon nga agi mong mama kuno pabalik ka kuno og vlog. Nganong nga na kuno mag-vlog kay daghan ni gimingaw. Ug maistorya mo ini kagabi na magbalik og vlog ma kay aron makakwarta. O, magsiyo cellphone kay naguba man. Karon nagaba. Di. Itong itang kauban kay nagdama itang anak nga special child. Diya maitok kung siya may cellphone. Mang kibuak ang cellphone ni mama. Agbago? Di agdaan. Na may bago ni Zari ay. Itong kaati ilin. Di man tumao.
Ako na po, di man to i-vlog. Manday lang may kamera. O, karamang good. Ina pag-vlog kay sayang. Kana pa may suldo pod. Matigom, ginagmay. Hmm. Parang kapait kag siniya. Yung siniya na maarang ni mo. Wala ka na ka. Daga na. Dagam siguro tayo sa... Kasi nagkuha sa mga sinilagay na mo diha. Diha man ang panghangir. Kana, atos yung kwarto. Ha? Atos yung kwarto. Diha man nagigibalhin. Ang mas mama kwaon. Kay? Oh. Wala ka.